Gatusan ka mga residente nga nabiktima sa bagyong Tino sa miaging tuig sa dakbayan sa Danau ang nakadawat og dugang hinabang gikan sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo karong Miyerkules Hunyo 24, 2026. Gipanguluhan ni Gobernador Pamela Baricuatro ang pagtuno sa calamity assistance alang sa mga pamilyang naapektuhan sa bagyo aron matabangan sila sa ilang pagbangon gikan sa kalamidad. Una nang nakadawat sa susamang cash assistance ang mga mulupyo sa lungsod sa Madridejos. Sa Danau City nalakip sa payout ang 28 ka barangay nga target nga matabangan gikan sa kinatibuk ang 42 ka barangay nga naapektuhan sa bagyo. Ang mga barangay nga nahilakip sa cash distribution mao ang Baliang, Kabungahan, Kahumayan, Kambanay, Kugon, Cruz, Danasan, Dungguan, Tabok, Taytay, Tuburan Sur, Ginakot, Ibo, Ginsay, Langusig, Likos, Look, Maslug, Malapok, Mantiha, Masaba, Manlayag, Poblasyon, Suba, Sabang, Santa Rosa, Sandayong Sur ug Quezon. Dinhi sa Kadasig Gym sa Cebu Technological University sa Danau, giapod-apod ang laing hugna sa ayuda sa mga nabiktima sa bagyong Tino sa miaging tuig. Ang matag benepisyaryo makadawat og 10,000 pesos matag usa ubos sa calamity assistance sa probinsya. Ang matag benepisyaryo makadawat og 10,000 pesos nga cash assistance ubos sa programa sa probinsyal nga kagamhanan. Dugang pa sa mga relief goods ug ubang panginahanglanon nga suporta. Gawas sa 10,000 pesos, ang mga benepisyaryo makadawat sabog agricultural support aron matabangan sila nga makabawi sa ilang panginabuhian. This will be distributed by the provincial office of the provincial vet or veterinary office, and part also of the agriculture. They also distributing mga agricultural inputs. Usa sa mga nakadawat si Lourdes Pilapil nga mipadayag og pasalamat human makadawat sa ayuda. Matud niya, dako kining tabang sa pagpaayo sa ilang balay nga gubaon tungod sa kusog nga hangin ug ulan nga gidala sa bagyong Tino. Tanan kay nami beran sa eskwelahan. Nya ang tubig sad namo putlanan mi. Kay kuan man kana dako bayranan ba. Nagpadayag usab og kalipay si Mengpe Batuon human makadawat sa maong ayuda bisan pa man sa iyang gihambin human ma-stroke. Matud niya nga dako kaayon tabang ang cash assistance sa pagtubag sa iyang adlaw-adlaw nga panginahanglanon ug sa ubang gastuhanon sa panimalay. Kani pasalamat ko nga kuan na ako'y kuan ang tigay nga naibugas na kuan na walay ko'y kwarta walay kuan. Sa kinatibuk-an, 25 ka munisipalidad sa lalawigan sa Sugbo ang target nga mahatagan og ayuda ubos sa maong programa. Gawas pa niini, 12 ka barangay usab ang nakadawat og earthquake relief assistance ni adtong miaging tuig isip kabahin sa padayong paningkamot sa Kapitolyo sa pagtabang sa mga komunidad nga naapektuhan sa nagkalaing-laing kalamidad. Bisan pa man sa mga hagit nga giatubang sa mga pamilyang naapektuhan sa bagyo, gipasalig sa kagamhanan sa syudad ug sa probinsya nga magpadayon ang paghatag og tabang og suporta hangtod makabarog pag-usab ang mga komunidad nga giigo sa kalamidad. Matud sa mga opisyal, ang maong ayuda dili lamang alang sa pagtubag sa ilang kasamtangang panginahanglanon, kundi aron usab matabangan ang mga pamilya sa pagpahiuli sa ilang panginabuhian ug pag-ayo sa mga kabtangan nga nadaot sa bagyo. Kini si Zoe Casas, PITcom intern alang sa MyTV Cebu.